Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon sa tanang mga kahigalaan, kaparentihan, kaigsuunan diri sa Unidos, sa Calamba, sa Plaridel, Misamis Occidental ug kutob sa tanang maabot ning atong programa sa kahanginan nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Salamat kay nagpadayon kini nga buluhaton ug ning takna sa kahaponon atong pagahisgutan ang importante kayong pangutana nga gibaliwala ra sa kadaghanan. Kining pangutana nga ig-unsa man nato ang Dios. Ig-unsa man nato ang Dios. Makakurat kaayo nga pangutana. Dili ra kaayo kini gihunahuna sa kadaghanan, pero kun ato yung tan-awon kini sa tinuuray gayod, atong masabtan nga importante gyud ay kaayo kini nga pangutana. Ang patukuranan sa atong mensahe ning takna sa kahaponon ni makita sa Genesis chapter 1 verses 26 and 27. Ang giingon diri, ug miingon ang Dios, buhato nato ang tawo sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato ug magabuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga nagkamang sa ibabaw sa yuta. Verse 27. Ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babayi, iyang gibuhat sila. Sa gikaingon ko na kaganina, tubagon nato kining pangutana, ig-unsa man nato ang Dios. Pero sa dili pa nato kini tubagon, dili nato palabyon ang importante kayong doktrina sa pagtuong Kristyanismo, kining doktrina sa Trinity. Giingon diri sa Genesis 1:26, ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. Ang pangutana niini mga kaigsuunan, pila man day kabuk ang atong Ginoo? Nganong plural man ang pronoun nga atong mabasa niini? Miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Nganong plural man? Kinsa may kaistorya sa Ginoo niini? Well, ang giingon sa mga oneness Pentecostals or mga grupo nga oneness, ang giingon nila, anghel daw ang kaistorya sa Ginoo niini. Nakikistorya ang Dios sa mga anghel ug miingon ang Dios nga, oy, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Mga kaigsuunan, kini nga pagtulunan usa ka dakong pagbugal-bugal gumikan kay ang mga anghel dili man sila magbubuhat, dili sila Dios. Angels are also created beings. Bao nga dili mo saler kining atong kining ilang katarungan nga mga anghel kuno ang kaistorya sa Ginoo. Dili, mga kaigsuunan. Nagpamatuod kini sa doktrina sa Trinity. Pila man ka buok Ginoo? Isa lang. Pero sa usa ka Dios dunay tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu. Pero ang giingon diri sa verse 27, singular na pud ang pronoun, o gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. So you see, verse 26, plural siya,
Pero verse 27, singular na pod. Ang buti pasabot ni ini mga kaigsunan, this is really the mysterious doctrine of the Trinity. Now nasayod ako nga daghang mga grupo nga mukontra ni ini tungod kay dili nila masabtan kining 1 plus 1 plus 1 equals 1. Sa logic sa mathematics, kung moingon ta og 1 plus 1 plus 1 equals 3. Pero dili nato pwedeng isulod ang Ginoo sa atong limitado nga panghuna-huna. Gani sa Genesis chapter 11 katong gitukod ang turi sa Babel, nausab na pud kini nga eksena. Habog na kaayo ang tore nga gitukod sa mga tawo ug ang Dios midungaw, milili kung unsa ang gitukod sa mga tawo kay gusto nilang abuton ang langit. Ug miingon ang Ginoo, tan-awo nato kung unsay gibuhat ni ining mga tawhana. Nagkahiusa sila ug kung dili sila mapugngan, mabuhat nila kung unsa ang ilang gusto. Dali tan-awo nato ang ilang gibuhat. Ug sa pagkasunod nga verse, busa minaog ang Ginoo ug mitan-aw sa turi nga gibuhat sa tawo. So you see, dunay plural pronoun nato, and then the following verse nahimo na pud nga singular. Nagpapatuod kini nga aduna lamang kitay usa ka Dios, pero kining usa ka Dios adunay tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu. Okay, mga kaigsunan, dili kini mo'y atong topic karon, pero kinahanglan pud ni siyang hisgutan tungod kay usa kini sa mga major doctrines of Christianity. Now, mubalik kita sa introductory question nga akong gisulti kaganina. Igunsa man nato ang Dios? Igunsa man nato ang Dios? Igunsa man nako ang akong si Tatay Winnie sa Unidos? Syempre, siya ang akong amahan, siya ang akong amahan ug ako iyang anak. So unsa man ang relationship nga nag-exist between Tatay Winnie and I, it is a father-son relationship. In the same way, igunsa man ako si Mary Joy Hangad. Well, she is my wife, and the relationship that exists between us is husband-wife relationship. Now, igunsa man nato ang Dios, ang kasagara nga tubag, ang Dios ang atong amahan ug kita iyang mga anak. Munay kasagarang tubag, ang Dios atong amahan, kita iyang mga anak. Pero dili mga kaigsuunan, kung atong basahon ang Biblia, makuratan kita tungod kay dili tanang tawo anak sa Dios. Dili tanang tao anak sa Dios. Tanang tao binuhat sa Dios. Pero dili tanang tao anak sa Dios. Ang giingon diri sa John chapter 8 verse 44, tuguti ko sa pagbasa sa pinulungang English kung wala pa ang Bisaya. Okay, ang giingon diri sa John chapter 8 verse 44, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Nakita nato, si Jesus, nakig-istorya siya sa mga dili matinuohon nga mga Hudiyo, iyang gitawag sila nga mga anak sa yawa. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. So, duna di ay mga anak sa yawa. Dunay mga anak sa Dios, pero duna di ay po'y mga anak sa yawa, ug inyong gibuhat ang kagustuhan sa inyong amahan. Dili di ay tanang tao anak sa Dios. Tanang tao binuhat sa Dios, pero dili tanang tao anak sa Dios. Duna di ay anak si Satanas. Kinsa lang man ang gihatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. John chapter 1 verse 12. Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Dunay mga tawo nga gihatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. John chapter 1 verse 12. And the word of God says, batwan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya og kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Mga kaigsuunan, dili tanang tawo anak sa Dios. Daghang mga tawo nga anak
ni Satanas. Ang gihatagan lamang og katungod nga mahimong anak sa Dios kadto lamang mituo og midawat kang Hesus. Busa kun atong ingnon nga ang Dios ang atong amahan ug kita iyang mga anak, presumptuous ra kaayo kana nga tubag tungod kay dili tanang tawo anak sa Dios. Tanang tawo binuhat sa Dios pero dili tanang tawo anak sa Dios. So unsa man gyud ay ang relationship that exists between God and men. It's not father-children relationship. Ang teksto nato nga gibasa kaganina sa Genesis mo'y mitubag niini nga pangutana, ig-unsa nato ang Dios? Well, ang Dios mo'y atong magbubuhat ug kita iyang mga binuhat. It is a creator-creature relationship. Ang Ginoo mao'y atong magbubuhat, kita iyang mga binuhat. Now, lawom kayo ang implication ni ini mga kaigsuunan. Kung ato yung sabton ang kamatuuran nga ang Dios mo'y atong magbubuhat ug kita iyang mga binuhat. For example, kung kita mo'y gabuhat sa usa ka lamesa, kita mo'y gapanday. Ang pangutana niini, aduna ba kitay katungod sa lamesa nga atong gibuhat or lamesa nga atong gipanday? Well, klaro kay ang tubag, duna kitay katungod. Duna ba kitay katungod nga mutindog sa lamesa, ibabaw sa lamesa nga atong gibuhat? Duna kitay katungod, tungod kay kita man ang gabuhat niya ng lamesa ha. Duna ba'y katungod ang lamesa nga mubalibad kung dili siya gusto nga mutindog tanini? Walay katungod ang lamesa sa pagbalibad tungod kay binuhat lamang siya. Now, kung akong paninduton ang hitsura ni ining lamisaha, doon na ba ko'y katungod nga pinturahan kanang maong lamisa ug brown? Oh yes, doon na. Tungod kay isip magbubuhat, aduna ako'y katungod sa butang nga akong binuhat. Now, kung kanang lamisaha, dili na nako magamit tungod kay nagabok na pud siya or naguba na pud siya, doon na ba ko'y katungod nga ako siyang himuong sugnod? O isugnod na ako siya kung magdungag ko og bugas. Doon na. Gumikan kay isip magbubuhat, aduna ako'y katungod sa butang nga akong binuhat. Nawingon ana pod ang atong Ginoo mga kaigsuunan. Isip atong magbubuhat, dunay katungod ang Dios kanato ingon nga iyang mga binuhat. Dunay katungod ang Dios. Gibutang taniya diri sa Calamba, diri sa Plaridel, diri sa Unidos. Kinsa man ang gadesisyon niini? Well, the Bible says, kung atong basahon ang Acts chapter 17 verse 26, basahon ako diri sa pinulungang English ug akong paningkamutan nga mahubad nako kini sa pinulungang Bisaya. Ang giingon diri sa Acts chapter 17 verse 26, and he made from one man every nation of mankind to live on all the face of the earth, having determined allotted periods and the boundaries of their dwelling place. Gideterminar sa Ginoo ang atong mga kapanahunan ug utlanan sa atong Pinoy-anan. So it was the Lord who decided. Ang Dios ang gabuot kung asa kita niya ibutang dinhi sa kalibutan. Mo nang dili ta kareklamong ngano diri pa magita sa Pilipinas nagpuyo. Ngano wala na lang manta dito sa Amerika or sa Europe. Pero kita nga na diri sa Pilipinas nagreklamo, pero ang mga naggapuyo dito sa disyerto sa Somalia, basin og moingon po sila sa Pilipinas na lang puno tatamo nahimutang tungod kay disyerto diri walay tubig. Pero kinsa man ang gabuot ni ining tanan? Ang Dios. Ug ang Dios pud ang gabuot kung hangtod kanus-ara ang atong mga panahon diri sa kalibutan. Kung atong tanawon ang wall clock, ang orasan sa bungbong sa atong balay, mo tuyok ka ng maong orasan kung atong butangan og battery. Pero kung mapunder na ang battery ni ana mga kaigsuunan, muundang na kana og tuyok. Pero ang atong kasing-kasing, gasigi og pitik ang atong kasing-kasing, wala nay battery. Wala nay battery. Ug kung ikaw 40 anyos sa mga namati kanato karon, kung ikaw 40 anyos na pod nga
gapitik ang imong kasing-kasing kada adlaw, kada minuto, kada segundo. Kung ikaw 70 anyos or 80 anyos nga namati sa atong tulumanon karon, dapat natong masabtan nga ang imong kasing-kasing walay bateri na. Gasigi nagpitik sa bawat sa matag adlaw, sa matag oras, sa matag minuto, sa matag segundo. Kinsa man ang gapapitik ni ana, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, dili bateri, kundi ang Dios mismo. Now ang pangutana niini, aduna bay katungod ang Dios nga ipaundang na niya og pitik ng kasing-kasing? Kay kung ang atong kasing-kasing muundang gyud og pitik, mamatay naman gyud ta automatic. Mamatay ta automatic. Now kinsa man ang ga-decide? Kung ipaundang na sa Ginoo ang pagpitik sa atong kasing-kasing, ug pagkahuman ni ana mo na gyud ang oras sa atong kamatayon, aduna bay katungod ang Ginoo sa pagbuhat niini? Ang tubag dako kaayong oo, gumikan kay isip magbubuhat. Aduna siya'y katungod sa mga butang nga iyang gibuhat. Ug isip pod magbubuhat, doon na ba'y katungod ang Ginoo nga suguon niya ang mga tao nga simbahon siya ug pag-aalagaran siya? Dako kayong oo ang tubag. In fact, ang giingon sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 2 ug 3. Akong basahon once again sa pinulungang English. Psalm chapter 100 verse 2 and 3. Ang giingon diri, serve the Lord with gladness, come into His presence with singing. Alagari ang Ginoo nga adunay kalipay. Dili day basta-basta ang Ginoo mudawat og pagpangalagad nga pinugos. Kinahanglan pagpangalagad nga dunay kalipay. Ug unsa ang rason nga nagsugo ang Ginoo kanato nga alagaran siya nga adunay kalipay ug muduol kita sa iyang presensya nga adunay panag-awit? Ang giingon diri, know that the Lord, He is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, and the sheep of His pasture. Ang katarungan nga gihatag niining maong bersikuloha, mao nga ang Dios ang atong magbubuhat ug kita iyang mga binuhat. Mga kaigsuunan, isip magbubuhat katungod sa Ginoo nga ato siyang alagaran. Katungod sa Ginoo nga ato siyang simbahon. Iya tang gisugo niini. Pero subo pa malandungon, mga kaigsuunan, nga daghang mga tawo nga wala magpasakop sa katungod sa Ginoo. Wala sila magpasakop sa katungod sa Ginoo. Imbis nga simbahon ang Ginoo, for example, gasugo ang Ginoo nga sa adlaw sa pagsimba. And I believe this is Sunday, the first day of the week in the New Covenant. Sa karaang covenant, sa karaang tugon, seventh day of the week ang adlaw sa pagsimba. But in the New Covenant, we will cover this in our lessons later. Klaro kayo nga ang ikapitong adlaw gibalhin sa unang adlaw sa simana, ang adlawng Domingo. We will cover this lesson later. Pero unsay gibuhat sa mga tao sa adlawng Domingo? Dito naglaba, nagdaro, namingwit, or nanagat, or nananggot. Imbis nga muduol sa Ginoo sa pagsimba, sumala sa iyang gisugo. Mga kaigsuunan, kinahanglan ato kining masabtan nga ang Ginoo isip atong magbubuhat, aduna siya katungod nga ato siyang alagaran, ato siyang simbahon. Pero sa gikaingon ko na, daghang mga tawo nga nagmalampuson sa pagbaliwala sa katungod sa atong Ginoo. Daghang mga tawo nga naglikay-likay sa atong Ginoo. Well, atong masabtan unya nga ang Ginoo dili pildido. Kay kung dili kita magpasakop sa iyang katungod, ang Ginoo dili pildido, musilot siya. In fact, doon na siya'y gischedule nga adlaw sa paghukom nga mahitabo kini sa katapusang adlaw sa iyang pagbalik. Now, isip magbubuhat, aduna ba'y katungod ang Ginoo nga muhatag og balaod aron sundon sa mga tawo nga iyang gibuhat? Oh yes, adunay katungod ang Dios. In fact,
naghatag siya og napulo kasugo, ang 10 Commandments. Now again, sa akong pag-present niini mga kaigsuonan ning takna sa kahaponon, aware pod ko nga dunay mga grupo nga nagtudlo nga dili na kuno kita na ilalom sa balaod tungod kay nailalom na kita sa grasya. Well, I believe that is a misinterpretation of the passage in Romans chapter 6 verse 13 and 14. Giingon ni Pablo dito, we are no longer under law but grace. Pero dili pa kana mo atong topic karon mga kaigsuonan mo nang ato kanang ipasabot sa mga sunod nga mga higayon. But for the meantime, gusto na akong i-build up ang argumento nga ang Dios isip atong magbubuhat. Aduna siya katungod nga muhatag og balaod aron atong sundon. Ang napulo kasugo iyang gihatag kanato. Example niini, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagsimba sa mga inukit nga larawan or hinulma nga larawan. Ayaw gamita ang pangalan sa Dios sa walay hinungdan. Remember the Sabbath to keep it holy. O sumala sa gikaingon ko na, it's the first day of the week, it's Sunday, it's the Lord's Day in the new covenant. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagpamakak, ayaw do not covet. I do not know how to say that in Cebuano. Ayaw kasina sa imong silingan. Ayaw kasina sa imong isigkatawo. Now, gihatag kanato sa Ginoo kining iyang balaod aron atong sundon. But you know what, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, daghang mga tawo nga nagmalampuson sa ilang kinabuhi niining kalibutan na sa pagbaliwala sa sugo sa Ginoo. Karon ang Ginoo pildido ba? Well, mahimong magmalampuson sila sa pagbaliwala sa sugo sa Ginoo, pero ang Ginoo dili pildido. Musilot ang Ginoo. Duna siya'y gitakna or gitagana nga adlaw sa paghukom, nga iyang ibubo ang tanang kapungot niya sa mga tawo nga wala nagpasakop kaniya, ingon nga Dios, ingon nga hari, ug ingon nga magbubuhat. Musilot ang Ginoo tungod kay dili man siya pildido. Sa una, gatudlo ko sa usa ka tulunghaan ug doon na kami gitawag nga overload pay. Sa mga extra load, overload pay. Pero subo kaayong pamalandungon ni adtong higayuna, karon dili na big deal sa ako nga mihawa na lang ko ni adtong eskwelahan nga una na akong gitudluan. Hangtod karon wa gyud nako madawat ang akong overload pay. Dako-dako biapod kadto nga kwarta. Katungod to nako kay ako gutong gihaguan sa usa ka semester. Pero wala gyud nako madawat kadtong maong overload pay hangtod karon. Wala ko kahibalo kung lahi na ba ang gakubra ni adto, pero as far as I know, wala gyud nako madawat kadtong overload pay. It was my right to receive it because I labored for one semester just to earn it, but I did not receive it. Now, ang pangutanan ini, pildido ba ko mga kaigsuonan? Well, in a sense, pildido ko. Tungod kay wala ko madawat ang ako ang katungod. Pero ang Ginoo dili pildido. Dili gyud pildido ang atong Ginoo. Kung mulikay-likay kita sa Ginoo, musupak kita sa iyang kabubuton, dili kita musunod sa iyang sugo, dili kita mo dangop kaniya, musimba kaniya ug mualagad kaniya, ang Ginoo mga kaigsuonan dili pildido, musilot siya. Duna siya gitagana nga silot sa tanang mga nagbaliwala kaniya, nagdumili kaniya. Mao nga ang pinaka logical conclusion niini mga kaigsuonan, mga kahigalaan is mupasakop kita sa atong magbubuhat. Mupasakop kita sa atong Ginoo. And the good news is that ang Ginoo dili abusado nga hari, dili abusado nga pangulo. Daghang mga nasod nga
Nag-anto sila sa ilang pangulo nga abusado, kanang mga nasod nga nailalom sa controversial ni, pero doon na yung mga nasod nga nailalom sa martial law nga nag-antos gyud sila tungod kay ang ilang pangulo abusado. Pero ang Dios, mga kaigsuunan, kung mupasakop kita sa iyang pagdumala, kung mupasakop kita kaniya ingon nga hari, ato siyang alagaran, ato siyang simbahon, ang Ginoo dili abusado. In fact, nagasaad siya sa Biblia na iyang panalanginan ang mga tao nga nagadangop kaniya. Mao nga seryoso kini, mga kaigsuunan. Isip magbubuhat adunay katungod ang Ginoo sa atong kinabuhi, ato siyang alagaran, ato siyang simbahon, ug atong sundon ang iyang kabubuton, atong sundon ang iyang mga sugo. Pero ang kamatuoran, kitang tanan makasasala, na ilalom kita sa kapungot sa Ginoo tungod kay kita makasasala. Ug sa sunod nato nga mga pagtuon sa pulong sa Ginoo, kinahanglan atong masabtan kung unsaon nga ang mga makasasala nga susama kanato makaangkon og kaluwasan pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay sa kamatuoran dili kita maluwas pinaagi sa atong pagpaningkamot, pinaagi sa atong mga buhat, kundi pinaagi lamang sa gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. But for the meantime, kinahanglan atong masabtan nga dunay katungod ang Ginoo sa atong kinabuhi, isip magbubuhat siya o kita iyang mga binuhat. O kung maghuna-huna kita nga makaikyas kita sa Ginoo, nasipyat kita, mga kaigsuunan. Dunay mga tao nga imong imbitahon nga muadto sa simbahan or musimba or maminaw sa iyang pulong, bisag unsa na lang ang palusot, ang katarungan nga ilang himuon, bisi magukay ko sa tanahan, daghan pa kay kog buhaton sa balay, para lang gyud makaikyas, para lang gyud makabalibad. O bisan pa og kaning niyang nahutdan na sila og pangatarungan, nahala magmugna-mugna na lang og unsang katarungan nga ilang himuon para lang gyud makaikyas sa pagduol sa Ginoo, kay dili gyud ganahan nga moduol sa Ginoo. Pero mga kaigsuunan, kinahanglan natong masayran nga ang Ginoo dili pildido, muhukom siya. Muhukom siya, dili kita makaikyas kaniya gumikan kay adunay gischedule ang Ginoo nga adlaw sa paghukom. And whether you like it or not, the book of Revelation says, muatubang ikaw sa trono sa Ginoo aron mo dawat sa imong paghukom. Ningtagtag sa kahaponon, nang hinaot ako nga atong nasabtan ang pinakatema sa atong lesson nga ang Dios isip magbubuhat, aduna siya katungod kanato isip iyang mga binuhat. Akong tapuson kini nga diskurso pinaagi sa pagbasa sa Romans chapter 11 verse 33. Ang giingon diri, Romans chapter 11 verse 36 di for from Him and through Him and to Him are all things, to Him be glory forever. Amen. Gikan kaniya, pinaagi kaniya. Ang buti pasabot, dili kita makalihok, kung dili pinaagi kaniya, wala kitay mabuhat. Ang Ginoo day mo'y gasustain sa atong kusog, ang Ginoo mo'y gasustain sa atong panglawas. Gikan kaniya ang atong kinabuhi, pinaagi pod kaniya. Nakasustain kita niining kalibutana. Ug ang giingon didto, alang kaniya. Ang atong kinabuhi atong i-dedicate sa Ginoo. Ang atong kinabuhi alang sa kahimayaan sa Ginoo. Mo kini attitude nga dapat natong mabatunan. Well, wala na kitay oras, mga kaigsuunan. Nang hinaot ako nga mupadayon kita sa pag-atang niining atong tulumanon matag Sabado alas 3:30 hangtod sa alas 4 sa hapon, ug amo kamong giimbitar sa pag-apil or pagtambong sa buluhaton sa matag Domingo sa hapon didto sa Unidos Community Bible Fellowship sa panimalay ni Winnie Hangad sa Unidos sa matag alas 2 sa hapon. Daghang salamat ug magkauban na usab kita karong sunod Sabado. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.